Hangak kay guys, hangak. Hangak guys. Ay sa dudong guys. Oh. Nagsubida sila guys. Mulamig tanom guys. Tanom namig saging guys. Pauli nami paingon guys. Ang mulamig tanom. Nami guys. Lagi. Managig tanom og saging. Karnaba. Mayroon natin pabuton guys. Uli nami, pauli. Nami guys. Kay human na guys. Nagtanom guys. Puntayan. Una eh. Ay. Ikaw na dyan. Naigo ka sa kuan bara. Hangak guys, hangak. Yung watan anad og bukid ba. Anad og trabaho. Hangak yun. Di udah nang matay ang guma dan rin oh. Hanang matay ba. Guys, guma guys. Guys, guma. Guma, rubber. Muna among rubber diri guys sa bukid. Rubbers. Guma. Ang gataping ani guys, ikuan guys. Si Agaw Arsenio. Muna gataping sa muang guma diri guys sa bukid. Guys, oh. Hagduga oh. Haguma ang rubber, hagduga ang rubber oh. Guma. Si Arsenio kataping ani guys. Si Agaw Arsenio. Oh, hangaka guys eh. Hangak ganing. Magsubid bro ta subdag bukid ani guys. Ang subida og kuan babakilid. Hangak ayo hangak. Ana. Kana nga matay gumaw isa. Kuan kapunuan nga matay diri oh sa tuang gumaw. Pat na kapunuan. Daghan gid nga matay ang gumaw. Matay kadugayan ba. Yung hotdan sa duga ba. Oh, ara guys oh. Rubber. Rubber. Guma. Oh, kaya naman kanding na ganyan. Kaya naman ka bang. Guys, nabot pag sa motor guys. Pahuway sa kadali guys. Kita kadali. Thank you for watching guys.